Okay, mga brothers and sisters, niata karon sa atubangan sa among cathedral dinhi sa Dipolog City. Okay, atubangan yun sa Holy Rosary Cathedral, no, sa Dipolog City. Okay. Now, nakita ninyo ng kuan, napatik dinhi sa usa may tawag ani, no, ning simento nga gimarkahan o gisulatan, no, sa the Ten Commandments na pulo kasugo sa Dios. Now, ato ning hisgutan ning napulo kasugo sa Dios, no, kay ang uban nga mga igsuon nato nga mga dili Katoliko, doon na sila'y akusasyon nga ang ato kunong simbahang Katoliko, no, wala na kuno magtuo o magtuman sa napulo kasugo sa Dios, no. Dili na siya tinuod, no. Ang prueba na o mauni, no, naagyo dinhi sa atong atubangan, no, sa atong cathedral, no, gipatik yun ang napulo kasugo sa Dios, no. O natanawa, o the Ten Commandments, o dili tinuod, no. Atong koreksyonan ng giingon sa uban nga wala na kunoy napulo kasugo sa Catholic Church. Naagi hapon, no, bisan tanaw ninyo sa Catechism, no, nga libro, ako nang nakita gyud, nabasa. Okay, mao ni naagi hapon ang napulo kasugo, pero ato ning hisgutan kay kining hanay sa napulo kasugo gitawag ni catechetical formula o summarized nga formula. Dili nato makita dinhi ang detalye kay kuan man kana mang catechetical formula summarized. Now, atong hinumduman sa nga duha ka klase ang hanay sa napulo kasugo sa Catholic Church. Naay gitawag og detailed o biblical o kanang gitawag nga tong formula, catechetical formula nga gimubo. Kanang giingon sa mga dili Katoliko, labi na sa mga Seventh-day Adventist kung sa mga Sabadista, doon na sila akusasyon nato nga ang ato kunong napulo kasugo dunay giwala o dunay gi-erase o gi-delete, no. Mo ni atong tubagon karon. Ang tinuod mga igsuon nga nagtanaw ning video karon, wala tay gi-delete sa napulo kasugo, wala tay giwala, no. Siguro ni santop sa akong hunahuna nga nakaingon sila dunay giwala o dunay gidelete tungod kay ang ilang gihimong basihan kining catechetical formula nga summarized. Natural sa summarized good nga presentation, catechetical formula, kay gimubo man, syempre makuhaan yung mga words o mga pulong, pero ang context nara gyud gihapon tanan. Mo ni atong ipamatuod karon nga wala mawala ang tibo context sa napulo kasugo bisan pag imubo o i-summarize. Ang mga journalist o kanang naa sa media kahibalo sila ani, dali sila makasabot ani kay bisan kanang maghimog balita, kanang maghimog ganig headline sa balita, kung mahimo mamubo gyud, parang dili taas pa kay basta headline mubo man gyud na. Pero paninguhaon nga ang headline medyo kuan siya kanang naana diha ba, no, murag pero mubo kay kung tas-on murag na matawag og headline. Okay, mao na siya nga bisan gani diha sa mga pagpadayag na paghisgot na sa headline, maninguha pag yun nang naa sa media nga kung mahimo dili gyud kay mataas nga naa ang tibuok istorya makuha gyapon masabtan. So mo na ang principle sa media nga kung mahimo dili mataas kaayo ang mga pulong, dili mataas pero ang unod na gipasabot, mo na ibot pasabot. So nganong ako ning giskutan kay mao ni ang hanay sa napulo kasugo sa Katoliko, no. Dunay catechetical formula nga gi-summarize, gimubo, pero naara gihapon ang tibuo context, pero naapoy kanang detalye. Ang detalye na sa Bibliang Katoliko. Tanawan ninyo ang mga Bibliang Katoliko, di ba, detalye. Walay giwala ng mga pulong. Walay giwala ng mga pulong kay detalye man. Bisan tanawon sa Biblia, bisan gani sa Catechism.
sa katikism, kung nagbasa mo katikism nga libro, duha na kahan ay gibutang diha na ay biblical o detailed detalye nga wa gyud mawala nga mga pulong ug unsa nang naas Biblia maupod. Pero ang kining atong mga igsoon kung dili Katoliko, labi na sa mga Sabadista, ang ilang gamiton nga ebidensya nga gi-delete o gikuhaan kuno ang atong napulo ka sugo, ang formula, catechetical formula nga summarized, mao na ilang gigamit nga basihan, no? Siyempre, kay baluman siguro sila ana, no? Pasayloon lang unta kung honest mistake. Okay, maintagwa lang yun gituyo ba ang pag-misrepresent nila sa atong baruganan, no? Mahitungod aning napulo ka sugo, no? Ilang gihimong basihan nga doon ako no'y giwala sa napulo ka sugo sa Katoliko, kining catechetical formula nga summarized. Tinuod nga dunay mawala gyud nga mga pulong, bisag pangutan-on ninyo nang nasa media, mga journalist, basta mag-summarize ganita na gyud mga pulong mawala. Pero dili mawala ang tibuok context kung unsay gipasabot. Okay, atong i-explain, atong ipamatuod nga bisan diri sa pagmubo o catechetical formula nga summarized, dili mawala ang tibuok context sa napulo ka sugo. Now, asa man gyud nila asa man yung bahina sa napulo ka sugo ilang buot ipasabot. Ang ilang buot ipasabot kining sa unang sugo, no? Kining giingon diri. I am the Lord your God. You shall not have other gods besides me, no? Ang Dios kuno nagingon siya nga dili magbaton og laing Dios gawas kaniya. Dayon number 2 diretso tanawa, number 2 diretso ikaduhang sugo sa diri sa catechetical formula nga gimubo. Diretso na dayon sa ikaduhang sugo, you shall not take the name of the Lord God in vain. Now, ang mga Sabadista, murag dili tingali tanan, ako lang klarohon, pero kasagaran mga Sabadista gyud may mogamit ani nga argument. Napo ko'y nakita po nga mga born again nga naghisgot po ani, siguro ilara pong gikopya ikan sa Sabadista, no? Okay, now ang gipasabot nila nga gi-delete ko, no, kay ngano ko nung gidiretso, no? Pag-ingon sa Dios dinhi sa unang sugo, ayaw ka mo pagbaton og laing Dios gawas kanako, no? You shall not have other gods besides me. Sa Biblia kuno na gisumpayan man og pagdili sa paghimog mga larawan og ribulto o kanang pagdili, pagyukbo sa mga ribulto. Ngano ko nung giwala diha sa Katoliko, gidelete mo na ilang gipasabot nga gidelete ko, no, ang gihisgutan diha sa unang sugo sa Ginoo, kay giwala naman diha ang pagdili sa mga larawan og ribulto. Okay, now so ang tubag ana, no, kay tinawan ana mga igsoon, no, nagdanawan ning video, kay kinigud nga hanay dili man ni ag detalye, dili man ni ag biblical presentation sa napulo ka sugo. Kay kung magisgot ag biblical presentation sa napulo ka sugo, siyempre katong tuwas Biblia nga wala gyud giwala nga mga pulong. Kini kung ilang gigamit nga basihan ko, no, diri man nila gikuha ng ilang pagkomento. Ang gibasihan nila kining formula, catechetical formula nga gi-summarized. Pero kay summarized man, buti pasabot, wala mawala ang tibuo context. Ngano akong explain ninyo. Nganong kanang pagdili og mga larawan og ribulto ug ang pagyukbo sa mga ribulto nga ang buti pasabot Diyos-Diyosan, maapil na aning pag-ingon sa Dios, you shall not have other gods besides me. Nga dili kuno magbaton og laing Dios gawas kanako. Okay, maapil na diri. Nganong ma-sum up na diri, kay ngano kung maghimo kag ribulto o larawan nga himuon nimong Dios, himuon natong Dios o tratuhon natong ingon nga Dios, maigo na aning pag-ingon sa Dios nga dili magbaton og laing Dios gawas kanako. Pananglit, maghimo ko og larawan ni Baal o ni Diana ba o ni Astaroth, kanang gisgutan nga mga Diyos-Diyos dihang gibawal sa Biblia. Maghimo ko anang mga larawana na akong tuhuan nga mao nay Dios pod nako.
pagbato naman naglaing Dios nya dili man na supak man na aning unang sugo nga nag-ingon ang Dios ayaw pagbato naglaing Dios gawas kanako. Mao na no? Mao na nga wala giwala sa Katoliko, wala gidilit sa Katoliko ang context. Bisan pag gimubo na ang mga pulong nga wala na sumpahi og pagdili og larawan og paghukbo. Kay ang gipasabot gud nga larawan nga gidili og kanang pagyukbo mga Diyos man, no? Mga Diyos man ang gidili, no? Maapil na ng pagdili sa mga Diyos nga ribulto, maapil na aning giingon sa Dios nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So, I hope nga inyong nasabtan. Pananglit, mahimo pa kog laing pananglitan. Pananglit, maghimo kog larawan ni Mama Mary o ni San Vicente ba o bisan kinsa nga santos. Dayon, akong huna-hunaon nga kanang larawan ni Mary o mga santos mao nay Dios nako. Kana, tamaan na diri sa maigo na diri sa unang sugo nga bisag gimubo diri sa catechetical formula maapil na kay pag ingon diri sa Dios nga ayaw pagbuton og laing Dios gawas kanako masum up naman na tanan. So wala mawala ang context sa unang sugo sa Dios bisan na kung atong dili na to i-apil tong pagdili sa mga larawan sa mga Diyos ug ang pagyukbo maapil na aning nga sa catechetical formula nga you shall not have other gods besides me. Ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. So masum up na, maapil na, malangkob na. Ngano man, no? Kay akong balikon, kung maghimo ko gribulto o larawan, dayon akong tratuhon, akong ludhan ingon nga Dios, maigo naman na, matamaan naman na, masupak naman ning giingon nga you shall not have other gods besides me. Ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. So, wala na gidilit, no? Kay kung atong sabton, makarga ra man gihapon, di ba? Kung gusto sila mangita og kanang detalye nga kana yung walay gikuha nga mga pulong, di basa sila Bibliang Katoliko. Mao na atong pamatuod. Kung maghisgot og detailed nga presentation o biblical presentation sa napulo ka sugo, wala gyud gikuha nga mga pulong. Ang ebidensya, okay, pang tanawan ninyo ng mga Bibliang Katoliko, di ba kumpleto? No? Kumpleto bisan pag inyo kung arion dire o bisan pag muanha mo anang mga tindahan nga namaligya og Biblia kanang gibutangan og imprimatur ni Hilobstadt, sigurado gyud ko kumpleto gyud way gidelete ka mga pulong na atanan ngano man kay kanang naas Biblia nga hanay detalye man na, detailed presentation, dili man na catechetical o summarized. Uniha mao lagi no ako iklaro ninyo kanang gibasihan o gikuha ag base sa mga dili Katoliko sa ilang akusasyon nga nagdilit kuno tagsugo, no? Ang summarize ilang gigamit ana. Nga kahibalo man unta sila, I hope nga Brian lang, no? Honest mistake lang kay ang honest mistake dili guilty ang judgment o hatol ana. Pero kung kahibalo sila, ila lang yung tuyoon baghiwi ba, no? Nga labi na kung naa sila sa media, makahibalo sila ana. No, di sila maglibog ana kay kanang mga media men hibalo man na sila unsay summarize nya kung mag-summarize ka syempre para mamubo kuhaan ginag mga pulong, no? Nagi mga pulong walaon pero ang context dili mawala na ra gihapon. Klaro ana kining nga diri bisag dili lang i-apil tong Dios-Diosan nga larawan o kanang pagyukbo, no? Maapil na bisag kinirang nga mga pulong. You shall not have other gods besides me, no? Kay kung maghimo og larawan bisan unsa, bisan pagka nang larawan sa kanabang iro o larawan sa unsa mang larawana nga imong himuon, then imo nang huna-hunaon nga mao nay Dios nimo, dili man na tinuo Dios. So mahimo nang Dios-Diosan, so maigo na aning giingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Bisag dili na hisgutan tong ribulto o larawan nga yukbuan nga Diyos-Diyosan bisag dili na nahisgutan, masum up naman na, maigo naman na, mutakdo naman na aning giingon ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, no? So mao na mga igsuon nga nagtanaw aning video ang
atong explanation o katinawan anang pasangil nila nga doon na kuno tayo gidilit. So sa pag summarize po nato aning isyuha, ingon ani gyud no ang formula nato sa pagtubag anang giingon nila nga doon na kuno tayo gidilit sa unang sugo sa Ginoo. Inani, kung maghisgot og hanay sa napulo ka sugo sa Katoliko, duha na ka hanay. No? Kanang gitawag og detailed o biblical nga walay gidilit bisag tanawon sa mga Bible nga Katoliko wa gyud gikuha nga mga pulong, no? Ang ilang gipasabot nga doon na kunoy gikuhaan, doon na gidilit kadtong summarized o catechetical formula nga siyempre natural man na kung mag-summarize ka doon na gikuhaon nga mga pulong kay mubuon man. Oh, pero ang context dili mawala. So di na nako kay na das uno gayo. Okay. Now sa tema sa Diyos-Diyosan, sa tema sa mga larawan, ako ning ma-explain no gayo, no? Nya mutaas man kayo ang video kung ako ning ayuhon og discuss ning unang sugo. Mao nang ato lang move on kato lang dayon. Kining ubang sugo dire pulo man kining uban wala nay kontrobersyal ani kay parehas report sa ubang religion ito o report sila ana o wala tay sungi, wala tay disagreement. Gawas aning sa Sabadista kining sa ikatulo pag ingon kining remember to keep holy the Lord's Day. Na moingon din ang mga Sabadista nganong gilisdam na ninyo nga Sabat man na sa Biblia. Okay. Now actually mga igsoon mao gyapon ang pag-explain nato ana kining sa catechetical formula gidiretso na kung unsa ang interpretation sa Sabat sa New Testament o sa panahon ni Kristo, no? Kay sa panahon ni Kristo ang Sabat kung tan-aw ta sa mga kinibang pagpadayag sa mga church fathers anang mga Christians gani nga kanang yung nakahimamat yun, nakakita yun personally sa kining mga apostoles. Kung magbasa mo ka ng mga early church fathers, ang ilang emphasis anang pagsimba sa Dios, ang ilang emphasis anang pagsimba sa Dios nga Sabat, Lord's Day na, no? Ang biblical text ani nga atong ihatag ninyo kanang Revelation 1:10. Revelation 1:10 nga naghisgot si Saint John anang Revelation 1:10 nga ingon siya nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Lord's Day iyang gisgutan, no? Oh, ngano man na ang mga Sabadista mo ingon nga Sabat man na ambot pa Sabot na Saturday man na pero dili na Saturday mga igsuon, no? Kay ato nang gi-research og maayo nga kanang Lord's Day diha sa Catholic exegesis Domingo gyud na. Domingo na. Dili na Saturday. Okay, ato sang patiwason ning bagting, no? Sa kampana sa atong simbahan kay 12 na. Okay. Okay. Ato sang patiwason ning kampana. Patiwason ang atong kampana kay akong gihimo ganing video 12 noon alas 12 sa kaudtuhon karon kaya mubagting magyud alas 12 kining among katedral, no? Kining kampana sa among katedral sa Dipolog mubagting gyud ni og 12 noon o udto. Okay. Ay mo katingala, no? Batag alas 12 sa udto mubagting gining kampana sa among katedral. Motong na pusa ta, no? Kaya to sang gipahuman. Okay. Now so padayon ta. So okay. So nahuman na nato discuss tong unang sugo, no, nga na alaan. I hope nga walang gituyo ba nga doon na kuno gidelete ang Katoliko wala. No?
Kay sa catechetical formula, siyempre doon na makuha ng mga pulong, pero nara ang context kung makasabota. Ako na itong na-explain, di na ako balikon. Kini lang sabat, no? Kay sa catechetical formula, gidiretso og Lord's Day. Dili na sabat. Ngano na, tungod kay kung magiskot ko tag sabat sa Christian yun nga pagtulunan, ang sabat gud sa mga Hudiyo gitawag na ni San Pablo, gipasabot ni San Pablo nga kanang shadow. Na sa Colossians chapter 2 verse 14 to 17. Akong usbon Colossians 2 14 to 17. Now kanang Colossians god, book of Colossians chapter 2, gahis god si Saint Paul hag mga ceremonial laws nga gitapos ni Kristo sa krus. Abot ipasabot kato mga ceremonial observances sa mga Jews, ang validity ato tama na to sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa kay tama naman to sa kamatayon ni Kristo, walaon na to. Og but ipasabot kay walaon naman to, pwede nang ilisdan og bag-o. Asa man na gipasabot nga kanang mga ceremonial observances gitapos ni Kristo sa cross, walaon na kinsa may mawala ana. Nasa Hebrehanon City 12. Walaon na sa Dios pero iyang gamito ng iyang simbahan, ang iyang mga pari diri sa yuta. Asa man nagipasabot na si Hebrehanon City 12. Nagingon diha, kung ilisan na ang pagkapari, ilisan no sa bang balaod. No? Akong usbon, Hebrehanon City 12. Kung ilisan na ang pagkapari, ilisan no sa bang balaod. Ang mga sabadista malibog yun ani kay naaro ba'y bersikulos Biblia nga dili pwedeng usbon ang balaod sa Dios. Okay, now ako sang i-discuss ninyo nga kanang giingon sa bersikulos Biblia nga ang sugo sa Dios dili mausab, referring na sa moral law. Kay kung magisgot ko tag balaod dili man parehas, kung atong i-qualify, i-classify ang balaod na kanang gitawag og moral, na gitawag og juridical, ceremonial, disciplinary. Okay, ang gipasabot sa Dios nga dili mausab nga balaod niya kanang moral, sama nang napulo ka sugo. Na di ka magpatay, di ka mangawat, di ka manapaw. Unay moral dili na mausab. Nagyapon na bisag sa katekism nga libro gi-apil man gyud na, no? Kay moral man na dili na usbon. Unsa may pwede mausab? Kanang disciplinary, no? Kanang mga ecclesiastical law nga gihimo ra sa mga authorities, no? Kay ang concept, ang mga authorities nga naghimo sa maong balaod, pwede po sila maka-amend sa balaod. Pwede nila usbon. Okay. Asa man ang gipasabot na sa Hebrehanon City 12. Kung ilisan na ang pagkapari, ilisan sa bang balaod. Ang balaod yang gipasabot nga pwede mailisan, pwede mabago ang seremonyal. Karon, moingon ang mga sabadista, uy, kanang sabat moral man na, so nga nung usbon man na. Okay. Now, ang ilang wapod masabti gud aning sabat, kining sabat gud sa barugan ng Katoliko, duha ni siya ka essence, duha ka element. Dili pareha sa ubang balaod diri sa napulo ka sugo nga moral ra gyud ang iyang dating, no? Pareha sa ning ikapulo nga you shall not covet, di ka manapaw. Okay. Kini pong honor your father and mother. Okay, moral gyapon na. Bisan pag New ug Old Testament, kinahanglan tumanon gyud na to kanang thou shall not kill. Okay. Sa kini pong thou shall not kill, sa separate topic na to ni kay lapad po ni sabto ning thou shall not kill, kay say malibog po ta aning Biblia nga balaod sa Dios nang ayaw pagpatay, pero na mga teksto nga gasugo siya pagpatay. I-separate na to na, lahi ni nga issue. Ang ako lang hisgutan kining sabat. Okay, now kining sabat god sa pagtuong Katoliko, duha na siya ka element, moral ug ceremonial. Ang moral wala na usbas Katoliko kay dili lagi mausab ng moral. No. Ang giusab ras Katoliko kay pwede mausab ang iyang ceremonial essence. Now, akong i-explain unsay moral sa Sabat, unsa po'y ceremonial. Ang moral sa Sabat kanang pagsimba. Nga mugahintag adlaw alang sa pagsimba, mo nay moral. Ug wala as Katoliko.
Kay gisgutan mo po na sa Hebrehanon 4:9 nga naa gihapoy pagsimba o naa gihapoy Sabado o naa gihapoy adlaw sa pahulay aron sa pagsimba. Dahil naapoy hubad nga kini gamit-gamiton po ni sa mga Sabadista nga naa gihapoy Sabado. Pero dili na Sabton og Saturday ha. Ako sang explain ninyo. Kanang mga Sabadista nga mukutlo ganing translation nga sa akong kaatbang ang akong amigong Sabadista yaman ang gamiton ng translation nga sa Hebrehanon 4:9 nga nagyapoy Sabado. Mo nang moingon din sila nga natanawa wala lagi giwala ng Sabado. Okay. Now, atong i-discussa ang meaning ng Sabado kay duha ang application ana. Sabado, unang Sabado nagpasabot og Saturday, 7th day of the week. Okay. Kanang adlaw nga Sabado o 7th day of the week. Pero nailaing pagpasabot anang Sabado nga dili siya 7th day of the week. Ang gipasabot lang adlaw sa pahulay o rest day o adlaw sa pagsimba. Sabado gihapon na. Okay. Muna yung gipasabot sa Hebrehanon 4:9 nga nagihapoy adlaw sa pagsimba o nagihapoy pahulay alang sa pagsimba. Mao na. Wala mo ni kanabang kini bang kakulang sa kahibalo nalimot ko na ay bersikulo ana nga tungod sa kakulang sa kahibalo nangabihag kamo. So pagbantay mo kinahanglan magtuon gyud ayo, maminaw gyud ayo kung dunay manudlo para dili ta makulangan sa kahibalo kay very dangerous nang kulang kas kahibalo para sa aning Sabato. Ang Sabadista, I hope honest mistake lang kay dili man guilty kung honest mistake. Di ba? O kahibalo ka nya imo yung tuyoon supakon gyud nimo, diya na ka mag-guilty, diya na ka makasala, no? Now, siguro ako lang I hope nga ang mga Sabadista honest mistake lang, no, para dili sila mag-guilty. Mo na nga to silang pahibawon para makahibalo na sila. Okay. Kining Sabat duha ka essence, moral o ceremonial. Wala usba sa Katoliko kay dili gud pwede mausab ang moral essence of the Sabbath. Unsa man ang moral essence sa Sabbath? Ang pagsimba. Okay. Okay. So, wala na siya usba sa Katoliko kay moral man. Na naagi pagsimba mo bitaw nga matag Domingo mo simba gyud. Okay. Kaya adlaw man sa pahuli na to. Okay. Ha? Punay Sabado sa mga Katoliko ang Lord's Day nga Sunday. Okay. Now, ang giusab sa Katoliko ang pagpatunong kay seremonyal ng pagpatunong sa adlaw. Okay, diri na to i-explain. Ang pagpatunong sa adlaw seremonyal. Nganong seremonyal mao nang pwede mausab? Tungod kay kung basahon ng hanay sa napulo ka sugo, wala diha maghisgot o kinahanglan gyud nga musugod jud kag trabaho sa unang adlaw simana nga first day of first day of the week, no? Unsa may first day of the week, di ba? Sunday. Sunday, walay supak, no? Kung maghisgot lag first day of the week, kuan yun na siya. Sunday yun na siya. Dili na mausab. First day of the week, Sunday yun na. Bisan sa atong kalendaryo, di ba? Unya ang 7th day of the week, Saturday yun. Wa tay lalis ana. Pero ang hanay sa Sabbath God, wala maghisgot nga kinahanglan nga ang starting point sa trabaho, ang unang adlaw sa trabaho, first day of the week yun. Ang giingon diha, sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito adlaw sa pahulay o adlaw nga igpapahulay. Wala diha maghisgot og kalendaryo. Hinoon, unsaon na pagtuman, siyempre naan naman po'y kalendaryo sa panahon sa mga Hudiyo sa una, gani hinulaman sa mga pagano itong ilang paggalangalan sa kalendaryo, di ba? Unya kay ang unang adlaw po nila sa simana nga kanang Domingo, mo man po na unang adlaw sa pagtrabaho, mo nang ikapito nila sa Saturday, mo nang wa tay lalis. Pero ang hanay gyud sa balaod sa pagpadayag sa Dios ana, ang Dios igor gyud gaingon, sa unom ka adlaw mo trabaho kamo sa ikapito pahulay. Ngano man na pag-remember man na sa creation, nasa unom ka adlaw nagbuhat ang Dios ug sa ikapito may pahulay or na iya kining gibalaan. Ang uban dili mo tawag ang nagpahulay gani. Nagbuhat gyapon ang Dios pero ang iyang pagbuhat pagbalaan, iyang gibalaan ng ikapitong adlaw.
Ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw na nagsunod-sunod nga trabaho. Okay. So mao na ang ikapito mao nang adlaw sa pagsimba. Nga karon seremonyal ang pagpatunong sa adlaw kay wala man gahisgot dinhi sa balaod nga kinahanglan ang first day of work kanunay gyud nga unang adlaw semana nga Domingo. So kay wala man hisgote unsang adlaw gyud kinahanglan nga magsige gyud nga mo ginay unang adlaw sa trabaho wa man giingon diha nga Domingo or unang adlaw semana. Mao nang seremonyal ang pagpatunong. Seremonyal ang pagpili unsang adlaw mo sugod og trabaho. Kay seremonyal man ang pagpili unsang adlaw mo sugod og trabaho sa ato pa pwede mausab. Og kinahanglan mausab yun kay sa Hebrewanon 7:12 kadto mga ceremonial essence of the law sa karaan pangwalaon man to mao nang ilisdan, mao nang wa masayop ang Katoliko kung ang himuong first day of work Monday na kay ilisdan man kay walaon man tong karaan kay kadto pong karaan gud nga Sabat landong shadow man, so kay shadow kinahanglan mausab. Unsay mausab dili ang moral kay simba man ang moral. Okay, nga mugahin og adlaw alang sa pagsimba wala sa Katoliko. Wala ang moral essence sa Sabat. Padayon gyapon kina sa Hebrewanon 4:9 na gyapoy Sabado o na gyapoy pahulay o na gyapoy adlaw sa pagsimba, no? Hebrewanon 4:9. Pero ang tabunan sa mga Sabadista kanang bersikulo 8. Nga nag-ingon diha lain ang adlaw. Unsaon pagtuman anang laing adlaw sa Hebrewanon 4:8 kung Saturday gihapon. Di ba? Oh. Unya hinumdum day ko na sa barista na ingon ako nga kana ko nung other day diha nga gipasabot referring man na sa coming of Jesus Christ o katang Lord's Day ba nga palaabuton ni balik ni Kristo. Now dili po kumusupak ana, no? Pero kanang kung magisgot ko tag Sabat good, broad kayo ang application ana, no? Si Kristo gani pwede matawag na tug Sabat, personal Sabat kay siya man ang atong pahulay. Oh, gani katong pagtagna sa iyang pagkabanhaw na diha sa Salmo 132:8 gingon diha nga bangon ang Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang imong arka sa kaligod. Na referring man na sa iyang resurrection, di ba? Gitagna na daan nga mabanhaw siya. Oh, niya ingon diha bangon ang Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kaligod. Ang adlaw di sa pagbangon niya o pagkabanhaw gitawag pug pahulay. Nga sa Katekism mo bitaw nga ang Sunday gitawag og fulfillment of the Sabbath, Lord's Day. Oh, mao na mga igsoon. Now dili kay ko makadiscuss og ayo aning Sabbath kay taas kay ning akong pangisgutan tanan mga objection. Okay. Now, ang ako lang nakahinumdum ko na idiretso na lang nako ako sang lukso sa kuha kay basig malimot na niya ako. Ang exegesis di anang pinadayag uno Jes nganong sigurado kita nga Domingo na kay ang mga Sabadista mo ingon mga kana kunong Lord's Day sa Revelation 1:10 Saturday. Agi sa Marcos 2:27-28 nga kanang Sabat nga Saturday gitawag nag Lord ang Ginoo ana. Muna mingon sila nga Sabado gyud kuno na. Now dili na mao. Nganong dili na mao nga interpretation kay sa exegesis gyud kung Saturday pa na sa style ni Juan magsulat basta Saturday, Sabat gyud ang idiretso niya pag-translate. Diba tanawa ko ng iyang mga sulat diya sa Book of John nga magisgot siya Sabat. Basta Saturday gana, basta Saturday, Sabat gyud na iyang gamiton nga word. Pero kanang Revelation 1:10 sigurado gyud ko nga dili na siya Saturday. Ngano man? Kay kung Saturday pa na, Sabat iyang ibutang pero nganong Lord's Day, gilahi ganiya ang termino. Kay ni adto mga panahon na ang Domingo gitawag na og Lord's Day. Kaya naman kay sa Kolosas pa lang nag-ingon si Pablo nga shadow ang Sabat sa mga Hudiyo. Sa to pa kay shadow, sa to pa dili pa tumao. Katong Saturday dili pa tumao kay nay katumanan ato. Ang katumanan anang Sabat sa mga Hudiyo adlaw na sa pagkabanhaw. Sa New Testament ang adlaw sa pagkabanhaw na himuon natong special nga adlaw. Muna nga kung magbasa mo mga sinulat sa mga early Christians, mga early fathers, ang Domingo gitawag nila adlaw sa Ginoo, no? Ako mong hangyon kanang sulat ni Bishop Ignatius, the third bishop of Antioch, disciple of
Saint John, o disciple of Saint John, si Ignatius. Kaya sa iyang sulat, iyag yung klaro pagpasabot diha nga lahi gyud ang Lord's Day o kanang Saturday Sabbath sa mga Hudiyo. Ingon pagali siya, dili na nang Sabat mo pasabot ang Saturday, Lord's Day na. So iya manggilay-lay sa to palahi ganang Lord's Day diha. Nya atong i-analyze og ayo sakto gyud ang interpretation nga Domingo gyud na nga naman. Kay si Obispo Ignacio nga gaingon nga kanang Lord's Day Domingo, unya kinsa may teacher niya, di ba si Juan? Di ba? Katuhuan jud kaayo si Ignacio, kay ang iyang teacher si John man. Ang gatudlo ni Ignacio, according to church history, si John. So mauna nga, sigurado kita nga, pag ingon ni Ignacio nga kanang Lord's Day Sunday, sakto na. Nga naman, kay ang gatudlo niya, dili yawa, dili heretic, ang gatudlo niya si John. Si John. Karon, kung mangutana ko ninyo, kinsa may atong tuhuan? Si Ellen White, nga ang iyang interpretation ng Lord's Day sa Revelation 1:10 Saturday nga sa may background ni Ellen White nga gani ang ubang mga CFD, mga kauban ako, grabe kayo, di na lang kumisgot ana kay murag grabe kayo ka humiliating, no? Kung hisgutan na to si Ellen White, basta para lang nako di gyud kasaligan si Ellen White kay wa gyud murag sense nga dapat makatuotan niya. It comes to authority principle, no? Now, pero si Obispo Ignacio, katuhuan yun, ikumpara ni Ellen White nga naman, kay ang teacher yun directly ni Obispo Ignacio si John, Saint John. So, ako, mangutana ko ninyo, kung naay mga sabaristang naminaw ni ron, mangutana ko ninyo, kinsa may, ang iyan yun nga, musalig yun sa interpretation. Si Obispo Ignacio nga, disciple of Saint John, nagsulat ng Book of Revelation, o si Ellen White nga, wa gani ka kita wa ka dungog ang mga apostol na nudlo ang iya nagbasa lang sa Biblia din iya kining privately interpret now katangi daw di ay tuod sa akong mga posting sa video sa YouTube kung akong i-discuss ng kanang unsay buti pasabot ng private interpretation nga gibawal sa Biblia o unsay tukbang ana nga maoy dapat atong pamaagi sa pag-interpret. Ako lang ihatag ninyo ang clue ha. Ang bali, ang tukbang anang private interpretation nga gibawal, ang tukbang ana nga maoy atong dapat sundon kanang gitawag og authoritative interpretation. Authoritative. Diha na gibase sa Roma 10:15 katong naingon si Paul nga saan nimo pagwali kung wala ka gipadala, buti pasabot wala ka gi-authorize. So dapat ang mga mensahero authorize, o giunsa man pag-authorize ni Kristo sa mga apostol o giunsa man pud pag-authorize sa mga apostol sa ilang mga sumusunod, pinaagi ng ordination, laying of hands, pagpandong sa ulo sa mga pag-aordinahan. Unya Katoliko ra man gud ang iyang ordination gikan gud sa mga apostoles. Mao na nga kanang authoritative interpretation naara na nato mahibaw-an sa mga interpretation nga gipanguluhan sa mga obispo. Kay kanang mga ubang relihiyon wala man na sila connection sa mga apostoles. Mao na nga kanang ilang interpretation sa Bible mao na gitawag og private. Kay wa man makonek sa mga apostol. Unya ato mga obispo gud, mga authorities nato nasumpay man sa mga apostol. Mao nang authoritative atong interpretation. So mao na nga sa mo discuss jud ko anang private o authoritative interpretations, maghimo kong laing video ana. So dili lang siguro nato ni tapuson. So ako lang klarohon ninyo ha nga sa exegesis jud anang pinadayag uno Jess. Sigurado ko nga sayop ang mga sabarista kung mayngon sila Saturday. Kay sa exegesis basta Saturday gani, Sabat yun na ang gamiton nga pulong ni Juan. Pero lahi man Lord's Day. So dagan din ta sa church history, no? Kinsa to mga tao nga iyang gipanudluan, no? Maklaro man gyud duna siya natudluan nga si Ignacio nga ang iyang interpretation ana Domingo man gyud. So mo nang maklaro nato nga ang ipasabot ni Juan ana Sunday gyud, no? Kay kung Saturday pa Sabat yang ibutang, pero Lord's Day man lahi, no? So sa ato pa mo corroborate
mo corroborate ang Catholic interpretation tungod kay ang doon naman tayo example nga usa sa mga natudluan ni San Juan nga si Ignacio moingon man gyud siya nga Domingo ang gipasabot ni Juana. Oh, katubod si Polycarp na walang ko kadala og reference. Itong disciple gihapon ni John according to church history. Ang iyang pagsabot ng Lord's Day Sunday yun. Pero niadto gud medyo complicated ka na ito i-discuss labi na kung wala pa kayo maklaro ba kay dili pa kayo lambo sa pagsabot. Mga early Christians sa una natoy history nga ilang balaanon ng duha kanang Saturday sa mga Hudiyo o kanang Domingo pod adlaw sa pagkabanhaw. Pero later on gidugmatize na gyud ayo sa Council of sa tong council katong gidugmatize og ayo ng transfer Laodicea. Dito nagsugod din sa Laodicea nga gidugma gyud mo na naghinay-hinay wala ng Saturday. Gibalik ng Saturday pag abot na ni Ellen White o kanang mga protestante ba nga mga sabarista. Di lang ko mo hisgutan na. So kana lang siguro no. Murag sa akong feeling murag kulang pa gito kining Sabat. Basta ang giusab lagyod sa Sabat na to dili ang moral kay kanang moral everlasting na. Kay kanang Sabat good nga moral everlasting covenant na. Kung unsay usbon diha ang iyang ceremonial kanang pagpatunong sa adlaw. Kay ana pa day katapusan na lang siya ng argument. Kung walay ceremonial essence element ang Sabat, mo ni pangutanan ako sa mga sabarista. Kung wala na siya ceremonial essence kanang Sabat, ngano man nga sa tanang moral law sa napulo ka sugo nganong Sabat ra may giapil ni San Pablo sa iyang pagbatbat anang mga ceremonial observances nga gitapos ni Kristo sa krus. Basahan ninyo naman sa Colossians chapter 2 na diya hisguti ni San Pablo ang mga ceremonial observances nga gitapos ni Kristo sa krus. Nganong kana ra man yung Sabat iyang giapil diha, no? Colosas 2:17-18 gisgutan na niya. Mao nay proof nato, mo nay ebidensya nato nga sakto gyud ang Katoliko nga ang Sabat na ay ceremonial essence. Kanang pagpatunong sa adlaw nga pwede mausap kay ceremonial man. So kanang allegation sa mga sabarista nga giusab ko na nato ang moral law sayop na kanang ilang gamito ng Daniel City 25 nga lahi man ang ipasabot ana ag mga kapanahon pa man ng Antioco Epiphanes nga doon na to'y hari nga dili mo sunod sa napulo ka sugo magbuot sa giya sa to pa but pasabot iyang usbon ang unsay gustos Ginoo siya may ipasabtan ana dili ang mga changes sa New Covenant kay kanang changes sa New Covenant valid na basta nang ang tuli imoon bautismo na ayo na tong tuli ana pong kusirlo gani separate topic na kanang mababoy isdang wala yung bis separate masamot ka taas niya itong video so murag diri lang siguro nito man no mga igsoon okay kana lang inyo kalimti no nga nganong strong kayo ang atong interpretation nga ang Sabat duha ka essence moral o ceremonial nga ang ceremonial mo ray giusab ang moral mo ay wala kay dili mo na mausab kay sa tanang mga moral law sa napulo ka sugo ang Sabat ra gyud mo ay giapil sa pag-narrate ni Saint Paul anang unsa nang mga ceremonial. Kay kung wala na siya ceremonial essence ng Sabat dili unta i-apil niya. Tingali mo ingon ng mga sabarista nga ang ceremonial diyang gipasabot sa Sabat kato man ng yearly Sabbats. Okay. Dili gyapon. Ngano man kay ang mga ceremonial gato mga Sabbats diyang gipasabot mga pista man na niya gisgutan naman nag-apil sa unahan. Redundancy na og ag mga yearly Sabbats ang gipasabot ni Paul anang Sabat nga gisgutan diha kay sa mga pista na apil na tong yearly Sabbats. Ang gisgutan niya. Then paghisgot ni San Pablo o sa ceremonial og mga pista iya pa man yung gisubli ng Sabat sa unahan nga bersikulo that proves nga lahi ang iyang gimin ana dili tong mga pista dili tong mga yearly Sabbats ag 7th day yun nga kanang nasa semana nga shadow tong 7th day of the week
shadow. Ang fulfillment ana kanang nasa katikism. Oh, gingon diya nga Lord's Day Sunday fulfillment of the Sabbath gani sa Catechism 1166 gitawag ko 7th day po ang Sunday. Kaya nga naman fulfillment of the Sabbath lagi ang Lord's Day Sunday. Now, taas na kayo akong video. Okay. Now, murag kulangan gyapon ko kay daghan pa kung wala masulti. Now, ang tanawa lang niyo ako mga debate, then atangil lang ninyo ang uban pang paghisgot na ko aning Sabat kay murag kulang pa ito, no? Okay. So, kung doon na may mga objection na i-message lang ninyo sa akong Facebook, Silbert Adriatico Donduyano, o asa ninyo mapahibalo na ko sa kanang YouTube na ko, kung mag-comment mo, kay maghimo kog separate video, anang inyong mga objection na ni. So, dito na po taman, kay taas na kayo ito. Okay.